Dugang tanan. Pahulay nga dayon ihatag nimo kaniya o Ginoo. O ang kahayag naway pagkapalong mudan kaniya. Palihog kitang tanan sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Binati kong mga igsoon diyan ni Kristo sa hitabo nga sama niini na matigdan nato nga daghan ang makigduyog. Kinagpasabot sa atong paghalimbigit sa usab-usab, usahin mo na itong makahuluganon, kini atong kahiusad diha pinagi sa pagampo alang sa atong igsuon nga si Susima, o kanato usab nga nangandoy sa hingpit nga kinabuhi. Aron mandam kita sa pagsaulog sa pulong sa Dios, muhilom kita sa makadiyot, aron paghinulsol sa atong mga kalapasan nga nahimo batok sa Dios ug sa atong isi katawo. Kaluy kami Ginoo, kay nakasala kami kanimo. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasan kami Ginoo. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasan kami Ginoo. Ang tipuna ang atong tubag, ang Ginoo may naghatag, ang Ginoo mo'y nagkuha, daygon ang ngalan sa Ginoo. Palihog atong usbon. Ang Ginoo mo'y naghatag, ang Ginoo mo'y nagkuha, daygon ang ngalan sa Ginoo. Umari ka mo ipareheg ngadto sa Ginoo ang inyong pagpahiuyon. Dayga ang maligong bato nga manluluwas kanato, mangadto kita kaniya, magpasalamat kita, daygon ta ang Ginoo. Magpahiuyon kita sa iyang kabubuton tubag. Ang Ginoo mo'y naghatag, ang Ginoo may nagkuha, daygon ang ngalan sa Ginoo. Makagagahom nga Dios ang Ginoo, dako siyang hari, labaw sa tanang mga Dios, sa iyang mga kamot ana ang iladman sa yuta, ang kinatumyan sa kabukiran iya usab tubag. Ang Ginoo may naghatag, ang Ginoo may nagkuha, daygon ang ngalan sa Ginoo. Umari ka mo mangyukbo kita o giduko ang atong mga ulo, mangluhod kita atubangan sa Dios may nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios o kita ang iyang katawhan nga sakop siyang turil. Kita ang panon nga iyang giamuma tubag. Ang Ginoo may naghatag, ang Ginoo may nagkuha, daygon ang ngalan sa Ginoo. Pahulay nga dayon ihatag kaniya Ginoo ug ang kahayag nga way pagkapalong mudan-a kaniya. Naghatag, ang Ginoo may nagkuha, daygon ang ngalan sa Ginoo. Magampo kita. O Amahan Dios sa tanang kahupayan, tungod sa imong way kinutubang gugma ug kaluoy, gihimo mong banag-banag sa bag-ong kinabuhi, ang kangit-ngit sa kamatayon, kaluoy ang imong katawan diha sa kaguol. Kay ikaw man ang among kusog ug dalampanan. Himuang nga mausa kami sa kalinaw sa kahayag sa imong atubangan, gikan sa kangit-ngit ning kasubo. Ang imong anak nga si Kristo mibuntog sa kamatayon, pinagi siyang pagkamatay sa krus ug mipahiuli sa kinabuhi, pinagi siyang pagkabanhaw. Dasiga kami sa pagsugat kang Kristo ug humaning kinabuhia, iusa kami sa among mga kabanay didto sa langit. Diin dito
pahiran mo ang among mga luha, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, ini karong bihilya o kasulugan sa pulong, ingon man sa tibok seremonyas hangtod sa paglubong. Gisaulog sa atong simbahan ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw ni Kristo. Kadtong mga tawo nga pinaagi sa bunyag, nahiwas sa kang Kristo nga kinsa namatay og nabanhaw. Mayuban usab kaniya sa iyang paglabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi, aron tapos malimpyo ang iyang kalag. Madawat siya tipon sa mga santos sa langit. Busa mga igsuon, lig-unon nato ang atong pagluo, pagtuo ug paglaom sa kinabuhing tunhay. O karon mga igsuon, magampo kita. Hoy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhi sa kalibutan lumalabay ka lang, maninguha ka ba sa kaluwasan? Sudko nga ang imong mga buhat, kalipay ba ang imong nahatag? Dinhi sa kalibutan lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaluwasan. Hoy tao, nalantaw mo ba ang kasakit gumikan sa sala? Nagpatalinhog ka ba sa inagulo sa imong igsuon? Hoy tao, nasayod ka ba sa imong padulngan? Hoy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhi sa kalibutan lumalabay ka lang, paninguha ka ba sa kaluwasan? Sudog na ang imong mga buhat, kalipay ba ang imong nahatag? Dinhi sa kalibutan lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaluwasan. Hoy tao, nalantaw mo ba ang kanit-ngit gumikan sa sala? Nagpatalinhog ka ba sa inagulo sa imong igsuon? Hoy tao, nasayod ka ba sa imong padulngan? Magampo kita. Makagagawom nga mahan dungga ang among pagampo,
ug kaluyang imong anak nga si Susima nga imong gitawag ning kinabuhi. Dawata siya tipon sa katilingban sa mga santos, diha sa kingharian sa kahayag ug kalinaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug palihog manlingkod ang tanan alang sa unang pagbasa. Pagbasa kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa Makabiyo. Nagpaamot usab siya gikan sa tanan niyang mga tawo nga mikabat og 2,000 ka salapi nga plata ug ipadala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas nga Makabiyo nahimo nining hamili nga butang tungod kay siya nagtuo man sa pagabanhaw. Kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, usa unta kabutang nga binuang nga walay kapuslanan ang pag-ampo alang kanila. Nining maligon og Dios nun nga unahuna nga ang tanan nga tawo nga nagtuo sa Dios makadawat og usa ka ganti nga katingalahan. Si Judas nangandam alang sa usa ka halad alang sa mga sala aron makalingkawas sa ilang mga sala sila nga nangamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagtuaw ako kanimo, Ginoo nga maluloy-o. Ako kanimo, Ginoo nga maluloy-o. Gikan sa kahilagman, nagtuaw ako kanimo, Ginoo, dungga ang akong tingo. Papaniminawa ang imong dalunggan sa kong tingo, nga nangamuyo. Kung nagtimaan ka sa mga kalapasan, kinsa may makalahutan. Nagtuaw ako kanimo, Ginoo nga maluloy-o. Apan na kanimo ang pasaylo nga ikaw pagatahuro. Nagsalig ako sa Ginoo, nagsalig akong kalab sa iyang pulo. Ang akong kalab nagpaabot sa Ginoo, sa mga gwardiya sa pagpaabot sa kadlaw. Nagtuaw ako Kanimo, Ginoo nga maluloy-o. Labaw sa pagpaabot sa kadlaw sa mga gwardiya, paabot ang Israel sa Ginoo. Kay ana sa Ginoo ang kaluoy, ug diha kaniya nang hingpit nga kaluwasan. Og luwason sa Israel ang tanan niyang mga kasalanan. Nagtuaw ako kanimo, Ginoo nga maluloy-o. pahulay nga dayo, ihatag mo kaniya Ginoo. Ug ang kahayag nga way pagkapalo, mudan ang kaniya. Nagtuaw ako kanimo, Ginoo nga maluloy-o. Palihog manindog alang sa Ebanghelyo. Ang mga pulong mo
Maglikon unta sa among pagtuo ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Miingon kanila si Jesus, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios, ug salig usab kanako. Sa balay sa kong amahan adunay daghang mga lawak, ug muadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod, dili ko unta kamusultihan niini. Ug kun atoa ako didto ug makandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo. Aron bisag asa ako, atoa usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas mingot kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa, unsaon man namo pagtultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto samahan kung dili moagi kanako. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog man lingkod ang tanan. Maayong gabi sa tanan. Among pasubo sa akong igsuon. Kaming mga alagad gikan sa OMPH, our Mother of Perpetual Help, Babag Parish. Among pasubo sa among igsuon nga si Brother Tomas. So, condolence. Among ihatag ang pagsubo gikan sa among alagad gikan sa parokya sa Babag. Mga igsuon, kining atong kamatayon mo ni gitawag ni og tulo ka acronyms. AS mo ni gitawag o AS, no? Kaning AS mga igsuon mo ni gitawag og aksidente, no? Kanang aksidente mga igsuon, mamatay kita tungod sa aksidente. Mo nay siya'y tulo ka acronyms. Kung ang S mga igsuon, as gitawag ka na og sakit, no? Ang tao mamatay gumikan sa sakit sama sa akong igsuon, sa atong igsuon nga sinining, no? Mao na kitang tanan muagi sama sa iya nga kita nagkasakit. Mao na gitawag og as. Ang ki mga igsoon